Ginoo. Jehovah Elohim, Adonai o Yahweh, nagampo ko nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa lawas sa among isuon. Tabangan taon nimo siya Ginoo, extend pa yang kinabuhi, Lord. O panalanginan nimo Ginoo ang iyang kinabuhi, extend pa, Lord. Naghampo ko, Lord, nga mauli unta siya, Lord, makabalik sa paglakaw. O kung imong tugutan, o Dios, padayon ka nga magapanalangin siyang kinabuhi, Ginoo. Tugyan ako kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Hay nako. Oy, good morning. Oh, good morning. So, luoy kay ko sa imong mama. Sige. Okay, welcome. Okay. Nara ko'y murag akong ikuan sa imong pahalipay. Sige. Okay, salamat sa Ginoo. Saon taman, mura may atong mada. Okay, atong nakita ang usa ka video nga kining babayhana kining idaran nga babae na untod ni siya, nauntod ba, naglakaw niya, na dagma niya, nauntod siya sa pagkahimtang niya. Gusto sa pamilya nga dalon sa ospital para matambalan, pero tungod sa piste nga kustal nga minister nga nagsigig pasalig nga iya kunurang ampuan. Mao nga sa kadugayng ampo nila kay di man nila gustong ipadala sa ospital kay ampuan lagi daw lagi kuno sa piste nga kustal. Muna nga milamay ug muna nga dili na siya kalakaw, guys. Muna nga kining piste nga kustal usa ka kulto ni nga grupo tungod kay magpaalig-alig pero dili mo tabang. Dili mo tabang. Ang ila lang nga bisan og lisod na kaayo ang kahimtang sa kalagstaw, ila gihapong paamuton og kilkilan. Mo ni guys nga karong buntag atong na bisitaan o nga luoy kaita mo na nga doon natay gihatag nga gamay nga amount sa maong pamilya nga naghambin sa maong balatian. Siguro kung anang higayuna bag-o pa basin og matabangan nato siya para ma-examine ang iyahang likod ug dili unta mo lamay ang maong balatian, guys. Pero tungod sa pastor sa piste nga kustal, maoy nagpaalig-alig ug mao na nga milamay na noon ang balatian ug dili nakalakaw ang atong higala. Muna nga kining doktrina sa piste nga kustal nga ampo-ampoan lang dili dalon sa ospital usa ni ka kulto nga pagtulunan. Muna nga magamping ta sa mga piste nga kustal. Kay kining mga tawhana ni magdaladala po ni Biblia pero wa gid tao'y tinuod nga pagtabang sa mga katawhan. Ang gihimo anila nagsigig pangilkil ngadto sa katawhan bisan dili na gani kalakaw. Kilkilan gyapon hangtod mamatay. Wala guys nga amping ta ako sa tinud-anay lang nagdugo ang kong kasing-kasing magtanaw ani mga taong biktima sa kabuang ani mga tawhana. Biktima sa mga pagpakaron ingnon sa mga piste nga kustal. Inotog piste nga kustal kay nagdala og Biblia pero ang pagpanudlo tagaw o dangan sa pagtuo sa mga tinuod nga mga taong nagpangita sa kaluwasan. Maong ato siyang gitabangan according sa Bible sa Acts 20:35 is blessed to give than to receive. Mao nga atong gitabangan siya, guys. Iyawat na lang matabangan nato siya sa iyang kahimtang bisan sa kalisod nga di gani siya kabakon. Magsige na laghigda entero adlaw. Muna nga akong ipakita ninyo dinhi para makabalo mo unsay kondinar nato sa pagbati nato sa mga piste nga kustal nga walay laing gibuhat mao ang pagguba sa kinabuhi sa mga tao. Dili pagtabang kundi pagguba. Okay, salamat guys ug maayong adlaw.